Mayong gabi kanyo mga igsoon, kamong tanan giabi-abi sa atong kinabuhi ug ministry workbook nga tigom. Agi pagsugod sa atong programa nining gabi, paligukuha sa inyong mga alawiton, paklia sa alawiton 71. Nga dunay uluhan, sundalo kita ni Jehova. Sukad ka na sa Episo Kapitulo 6, versikulo 11 ngadto sa 14. Palihog ko sa pag-play sa video. Usa ka dako nga pribilehiyo na sa mga igsoon, labi na sa nagtayin karon sa Zoom, nagitagitagan na sab ni Jehova ning tulo ka mga programa. Una, kining bahandi gikan sa pulong sa Dios. Ikaduha, kining magmaepektibo sa ministeryo ug ang ikatulo, Kristohanong pagkinabuhi. Usa may atong madahom nining gabi sa atong pagtuon karon mga igsoon. Una, diya sa bahandi gikan sa pulong sa Dios, makakatunta may labot sa pagpakigubat ni David, no? May labot sa iya mga estratehiya. Nga mahimong magamit usab nato niya labi na sa atong panahon karon. Nin daghay mga problema nga atong matagamtaman o mga paglutos. Sa espiritual nga mga bahandi, isigutan ang unang Samuel kapitulo 28:15. Kinsay nakita ni Saul ining higayuna. Nya natay makita karon nga mubasa sa Biblia diya sa unang Samuel kapitulo 27
1 ngadto sa 12. Sa ikaduha nga programa kining magmaepektibo sa ministeryo, natin makita nga usa ka video nga pwede natong masundog, no? Labi na sa atong pagsanyaw sa atong teritoryo. Nya napotay gitagaado mga estudyante nga pwede nato silang kuhaag paniingnan nga pwede po natong masundog. Sa Kristohanong pagkinabuhi ni katapusan, natay makita nga karon nga usa ka video liguna bisag gilutos. Makakuha tag leksyon ni sa pagi may mong bisag paglutos ang makaisunan. Sa pagi sila na mo naka sugakod, no? Nga pwede po natong masundog. Sa pagtuon sa congregation sa Biblia, padayon ta sa leksyon 2. Makakaton ta niini may labot sa mga saad. Naglabi na sa atong mga problema karon ng mga saad ni Jehova nga di makapahupay sa matag usa ka nato. Padayon ta karon mga igsoon sa unang programa bahandi gikan sa pulong sa Dios ang estratehiya ni David sa pagigubat. Sigutan kini ni brother nga Rex Lubiano. Palihog ko, brother Rex. Unsa may makatunan nato mga igsoon sa estratehiya ni David sa pagpakigubat. Unsa may iyahang nalampos. Apan sa dili pa ingon ana nga kahimtang, si David sa dihang gidihogan siya ingong hari, dayon nakahimog mga kalampusan, si Saul nasina kaniya. O si Saul po nagtinguha sa pagpatay kaniya. Muna nga, si David, kinahanglan siya ng ikyas. Asa man siya napaingon. Ug dayon, dito sa iyahang gidangpan, unsa mo po iyahang gihimo. Ang unang Samuel, Kapitulo 27, versikulo 8 ug 9, naghatag natog detalye kung asa midangop si David. Unang Samuel, Kapitulo 27, versikulo 5 ug 7. Sa inyong Biblia, dinhi nag-ingon. Unya si David miingon kang Akis, kung muuyon ka, palihog hatagi kog dapit sa usa sa gamayng mga syudad aron dito ko magpuyo. Dili ko takos nga pupuyo sa harianong syudad uban kanimo. Busa gihatag ni Akis kaniya ang siklag niadtong adlaw. Tungod nini ang siklag na panag-iya sa mga hari sa Huda hantod nining adlaw. Ang gitas-on sa panahon nga si David nagpuyo sa yuta sa mga Pilistihanon mo'y usa ka tuig ug 4 ka bulan. Niining lugara si David midangop. Nya lugar ni sa mga Pilistihanon. Kaaway sa mga Israelinhon. Muna nga si Saul mihunong sa pagukod kang David. Wala na siya migukod kang David. Muna nga nining panahona muhimo na pud og laing estratehiya si David kuno sa iyang mahimo. Tungod kay nasayod man siya nga ang mga Pilistihanon mo'y kaaway sa mga Israelinhon. So, kuyog ni David ang 600 ka manggugubat ug ang ilang mga banay. Muna nga gihatagan sila og lugar ni Akis nga mupuyo sila sa siklag. Ug ang gidugayon niini sulod sa usa ka tuig ug 4 ka bulan. Muna nga wala bay gihimo si David didto. Doon na siya gihimo. So, wala nag-focus si David ba sa iyahang problema. Kay sa kasamtangan, sa dihang natudlo siya ingong hari, wala man dayon gud siya nagmando ingong hari. Naghulat-hulat pa siya taas-taas nga panahon para magmando gud siya ingong hari sa mga Israelinhon. Muna nga, ang gihimo ni David, giprotektahan niya ang mga utlanan sa Huda. Samtang naa siya dito sa Siklag. Palihog diha sa inyong Biblia sa unang Samuel Kapitulo 27, versikulo 8 ug 9. Muna nga, kahigayunan po ni kan David ba, nga panalipdan ang mga utlanan sa Huda. Ginasulong ni David ang mga, o sa iyang mga tao, ang mga Gisurihanon, mga Girsihanon, ug ang mga Amalikanhon. Kay sila nagpuyo man sa kayutaan gikan sa Tilam hangtod sa Sor, ug hangtod sa yuta sa Ehipto. Dihang musulong si David, wala siya ibiling buhi, lalaki man o babay. Unsay tuyo ani mga igsuon nga wala siya ibiling buhi. Kay aron nga walay makasumbong ngadto kang kinsa, kang Akis. Kay naaman siya sa teritoryo ni Akis. Kung panalitan ni hibaw-an pudto ni Akis, usa may mahitabuon niya sa
kang David ug sa iyahang mga manggugubat. Posibleng sulungon po sila ni Akis ug dari ra silang mapukan kay naman sila sa teritoryo ni Akis. Pero sa dihang sulong si David, iyahang kuhaon ng mga karnero, mga baka, mga asno, mga kamilyo ug ang mga bisti, unya mobalik na pud siya dito kang Akis. So doon na siya gihimo nga estratehiya. So nakatabang ni kang David nga mapanalipdan ang utlanan sa Huda. Bisan pag naay problema si David nga giatubang kay naghunahuna mo siya nga kanunay siyang gitinguha nga patyon siya ni Saul. Nya sa gisgutan nato ganiha, kinahanglan siya maghulat og daghang katuigan una siya magmando ingong hari. Unsa may tinamdan ni David nining puntuha? Bisan pag natudlo na siya nga mahimo siyang hari. Doon naman gikalainan ning matudlo dayon kining magmando. Di ba? So doon na siya mahulatong tinamdan. Bisan tuod natudlo na siya nga mahimong hari sa Huda. Muna nga niya nang panahon na kining nakatabang kan David ang pagka mapailubon. Imbis na magpadaog sa kaluya sa buot, nagpokus si David kung unsay iyang mahimo. Samtang nagtago-tago siya sa teritoryo sa mga Pilistuhanon. Muna nga gipahimuslan niya kining gisgutan sa bersikulo 9 ug 8 ug 9 ang kahigayunan sa pagpakigubat sa mga kaaway sa Israel. Nya ang pagbuhat ni ana nakahatag putog panalipod sa teritoryo sa Huda. Kumusta naman sa dihang pangutanon siya ni Akis kung asa siya gikan? Siyempre naman gyud siya sa teritoryo ni Akis. Isulti ba di David ang iyang gipanghimo? Diha sa bersikulo 10 hangtod sa 12 sa kapitulo 27, muni ang gisgutan. Unya si Akis mangutana, diin man mo musulong, misulong niya ng adlaw. Si David mutubag, sa bagatan sa Huda o sa bagatan sa mga Jeremilinhon o sa habagatan sa mga kinihanon. Muna nga sa 11, patyo ni David ang tanang lalaki man o babay, aron wala sila'y dadon sa gat. Kay matod pa niya, basin ilaming isumbong kanila og moingon. Ingon ini ang gibuhat ni David. Ug mao kanay iyang gibuhat sa matag samtang nagpuyo siya sa yuta sa mga Pilistihanon. So doon na dito'y katuyuan mga igsuon kung nganong kinahanglan niyang hutdon yun ang mga lalaki babae sa lugar nga ilahang sulungon. Busa si Akis mituo nga kang David nga nag-ingon sa iyang kaugalingon. Nga gidumta na gyud siya sa iyang katawhan ang mga Israelinhon. Mao nga magpabilin siya sa akong alagad. Dako biya ang pagsalikod ni Akis kang David kay ang kahintang manggod nahimo baya siyang brag bodyguard ni David ba? Panalitan sa dihang misulong na si Akis ngadto sa kang Haring Saul, gigamit ni Akis si David ingong mo'y manalipod kaniya. Panalitan sa dihang nisulong sila, si David ang nahimong manalipod kang Akis dito Muna nga dako jud og pagsalig kay wala man sa nahibalo si Akis sa mga detalye kung unsa gyud gihimo ni David. Ang punto mga igsuon nga nakahimo bag sayop si David sa dihang wala niya gisulti ang tinuod ngadto kang Akis. Ang tubag wala. Bisan tuod madinauton ang pagpamakatinong gihukman sa Biblia, kini wala magpasabot nga ang usa ka tawo obligado sa pagtug-an sa matuod nga impormasyon ngadto sa mga tawo nga walay katungod ni ana. Muna nga si Akis, wala siya katungod nga mahibalo sa kung unsay gihimo ni David. Kani si Jesucristo nagtambag nga ayaw ihatag sa mga iro ang butang nga balaan ni itsa sa atubangan sa mga baboy ang ingong mga perlas aron dili gayud nila kiniyatakan ilalom sa ilang mga tiil ug musumbalik ug muwatas-watas ganinyo. Muna nga sa panahon pod ni Hesus muna hinungdan nga kanang midumili siya sa paghatag og bugos nga detalye o direktang mga tubag sa pipila ka pangutana ug kun ang pagbuhat ni ana makapahinabog wala kinahanglan ng kadaot. Muna katong gibasa nato nga teksto kaganiha sa dihang mangutana si Akis kang David, dili niya ihatag ang kumpletong detalye kung asa siya gikan. Ngano man,
makapamiligro man to sa iyahang kinabuhi o sa iyang mga kasundaluhan. Ingon anak pod ang gihimo sa ubang mga alagad ni Huba. Panalitan, ang gihimo ni Abraham, naman to siya gilimod, si Isaac, si Rahab, ug si Eliseo, sa paglilong sa bug-os nga kamatuoran gikan sa dili mga magsisimba ni Jehova. Angay natong lantawon nga sa samang paagi pod sa kun unsay gihimo ni Hesus. Muna nga doon natay tan-awon nga hilagway kung panalitan mao ni ang mahitabo sa atoa. Kulba ba yan Dili ni sayon. Kung ingon ana ang ato ang kahimtang. Natingali magkurog ta. Pero ban sa tabang ni Jehova ug ang pag-ampo nato, sigurado nga makahuna-huna gyud tag maayo, makapamalandong ta. Ug masundog nato ang panig-ingnan nga gihimo sa mga alagad ni Jehova. Kung ilahat ang sukisikuton o pangutan ta, labi na sa mga detalye o mga impormasyon may kalabutan sa atong mga kaigsuunan, mas maayong magpakahilom ta. Ngun ana bagya gyud ang nahitabo sa atong mga igsuon dito sa Russia. Dili gyud sila mo sulti. Dili nila isulti ang impormasyon sa mga kaigsuunan. Muna nga posibleng ang atong otoridad ingon ana ang himuon dili nato itugot nga hatagan natog impormasyon sila may kalabutan pod sa atong mga kaigsuunan. Dunay nindot nga prinsipyo nga gisgutan diha sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 7. Dunay panahon sa paggisi ug panahon sa pagtahi. Kaduha, dunay panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti. So kung ilahat ang sukit-sukiton, muna na ang panahon nga maghilom ta. Nya kinahanglan pud natong kadabang bantayan ang ato ang dila basin unyag masipya ta. Angay gyud tang maalamon. Kung ingon ana ang atong himuon mga igsuon, sigurado nga malipay gyud si Jehova nga ato pong mapanalipdan ang atong mga kaigsuonan sa panahon sa kalisdanan o kaha sa panahon nga sukit-sukiton ta sa otoridad. Isgot, may lagot sa mga pagpakigubat ni David, may labot siya ang mga estratehiya nga pwede natong masundog. Parenta may isuon sa atong espiritual nga mga bahandi, sugutan kani ni brother nga Ricky Camanso. Brother Camanso, palihog. Ang espiritual nga mga bandi may gisuon nga ato ang kubrihan karon magkubrita sa unang Samuel kapitulo 27 hangtod kapitulo 29. Ug gidasig may gisuon o gihangyo ang inyong mga inanda mga komento alang sa pagdinisigay kanato. Ug laki pusab sa nakatain sa Zoom, idasig usab kamo. Una nato ipatunga ang unang pangutana. Kisay gusto mo basa sa unang Samuel, kapitulo 28, versikulo 15. Palihog, Sister Alyawan. Unya si Samuel miingon kang Saul, nganong imo kong ipatawag o gitugaw? Si Saul mitubag, dako kaayo kog problema. Ang mga Filistehano nakig-away kanako ug gibiyaan nako sa Dios ug wala na siya motubag kanako. Pinaagi man sa mga propeta o sa mga damgo. Busa gipatawag kanako aron imo kong sultihan kung unsay akong buhaton. Salamat sa mayang pagbasa. Pangutana, kinsay nakita ni Saul nining higayuna? Palihog, Sister Alyawan, Naomi. Ang nakita ni Saul, nga nahigayuna, dili to siya si Samuel nga matinumanong propeta sa Dios. Sa kato ka espiritu, sa kadaotang demonyo nga nagtakubang ang patay na nga si Samuel. Salamat sa nindot na komento. Ikaduhang pangutana, sa pagbasa sa Biblia nining si Manaha,
Unsay espiritual nga mga bandi ang imong nakatunan bahin kang Jehova sa ministeryo o uban pa? Palihog, Sister Aliawan, Naomi. Unsaay makadungog kitag mga istorya tako nga daw tinuod nga ang usa ka patay nakita sa atong amigo nakaistorya pagani. Mutuo ba dayon ta dili kay sama sa nahitabo kang Haring Saul nga daw nakakita siya kang propetang Samuel nga ang mga patay wala na gyud sila mga ahuna og nahibalo pud ta kun unsay panlantaw ni Jehova sa tuwa kun motuota ni ana labi na kung mokonsulta og mga espiritista muna nga maalamon gyud ta og kining asoy ni Haring Saul nga nakig-contact sa espiritista sa Endor nagpahinumdom nato nga magmaabtik magmaalamon sa maong mga istorya. Salamat sa mayong komento. Palihog, Sister Bilocura Jisa. Nakakaton pod ko sa ehemplo ni David kaning iyahang pagkamahuna-hunaon sa uban kay bisag peligroso to iyahang kahimtang unta maniguron na lang to siya luwas sa iyahang kaugalingon pero naghuna-huna gihapon siya sa kaayuhan sa mga Israelinhon. Nindot ni siya nga ehemplo kanato sa pagtuman sa ato ang Kristohanong responsibilidad. Bisan tuod kitang tanan karon parehas tang makasinati og dili maayo nga kahimtang labi na kay nagpuyo ta sa katapusang mga adlaw. Pero masundog nato si David nga kutob sa atong maarangan andam tang motabang sa atong mga igsuon bisag unsa pay atong kahimtang. Kung ingon ani ato ang tinamdan makatabang ni nato nga magpabilin tang maunungon kang Jehova nya magandam ni sa ato sa kinabuhing walay katapusan kauban sa mga igsuon. Salamat sa mayo kayo nga komento. Sa inyong nakatunan mga igsuon. Sa pagbasa sa Biblia nining simanaha, sa payatong mga nakatunan. Daghang salamat mga igsoon sa inyong inandam o pagkapadasig ng mga komento. Kanimo igsoon nga kamanso. Dita karon mga igsoon sa pagbasa sa Biblia diya sa unang Samuel kapitulo 27 bersikulo 1 ngadto sa 21. Basahon ni 4 minutos ni brother nga Dick Carvera. Balik ko brother Carvera. Apan si David miingon sa iyang kaugalingon, moabot gyud ang adlaw nga mamatay ko sa kamot ni Saul. Maayo pang muikyas ko ngadto sa yuta sa mga Filistihanon, ug si Saul muhunong na sa pagpangita kanako sa tibok teritoryo sa Israel, ug ako makaikyas gikan sa iyang kamot. Busa si David ug ang 600 ka tawo nga kauban niya miadto kang Akis nga anak ni Maok, ang hari sa Gat. Si David ug ang iyang mga tawo mipuyo uban kang Akis sa Gat. Kauban ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Kauban ni David ang iyang duha ka asawa, si Ahinoam nga taga Jezreel ug si Abigail nga Karmeluhanon nga balo ni Nabal. Dihang ibalita kang Saul nga si David miikyas ngadto sa Gat, siya mihunong sa pagpangita kaniya. Unya si David miingon kang Akis, kung muuyon ka, palihog hatagi kog dapit sa usa ka gagmayng mga syudad, haron didto ko magpuyo. Dili ko takos mopuyo sa harianong syudad uban kanimo. Busa gihatag ni Akis kaniya ang siklag niadtong adlaw. Tungod nini ang siklag na panag-iya sa mga hari sa Huda,
hangtod niining adlaw. Ang gitason sa panahon nga si David nagpuyo sa yuta sa mga Filistianon mao'y usa ka tuig ug 4 ka bulan. Ginasulong ni David ug sa iyang mga tawo ang mga Goserihanon, mga Gersihanon ug mga Amerikanhon. Kay sila nagpuyo sa kayutaan gikan sa tilam hangtod sa sur ug hangtod sa yuta sa Ehipto. Dihang musulong si David, wala siya ipabiling buhi, lalaki man o babae. Apan iyang kuhaon ang mga karniro, mga baka, mga asno, mga kamilyo, ug mga bisti, ug unya mubalik siya kang Akis. Unya si Akis mangutana, diin man mo misulong nining adlaw. Si David mitubag sa bagatan sa Uda o sa bagatan sa mga Jiramilinon o sa bagatan sa mga Kinihanon. Patyon ni David ang tanan, lalaki man o babae, haron wala siya dadon sagat kay matud pa niya, basin ilaming isumbong kanila og muingon. Ingon niini ang gibuhat ni David. Ug mao kanay iyang ginabuhat samtang nagpuyo siya sa yuta sa mga Filistianon. Busa si Akis bituo kang David nga nag-ingon sa iyang kaugalingon, gidumtan na gayud siya sa iyang katawhan ang mga Israelinhon, mao nga magpabilin siya nga akong alagad. Salamat kanimo, Brother nga Cabrera. Sa bahin ni Brother Cabrera, iyang gibantayan ang tunanan number 5 sa atong brochure nga pagpanudlo, tukmang pagbasa. Kung iyo nasundan may igsoon ang ato ang brochure, sumula sa sumaryo, basag kusog kung unsa gayoy nausulat. Sang paagi man ato kining mahimo. Ang usa ka paagi sumula sa atong bulit, pagpangandam pag-ayo. Kanong gikinahanglang pangandaman aron nga siguro na tong walay madugang, walay malaktawan o mapulihan sa dihang kita mubasa, no? Aron nga mahimong niya ginatagad pod ang mga punctuation mark, no? Aron daling masabtan sa dihang kita magabasa. Nya ingon pud dinhi sa ikaduha nga bulit, siguro nga sakto ang imong paglitok sa matag pulong. Nya ikatulo, klaro ang imong pagsulti. Dili sa ato ang katapusan mga igsoon, kung nakakita niyo na box ng agamay, ngun din niya, ayaw pa sobray litok ang mga pulong nga dili na hinuon natural, paminawon ang imong pagbasa. No? Nang sobra na ba? Sa bahin ni Brother nga Cabrera, nindot kay iyong bahin, no? Mayag ka na tagad niya, kaning maong tunanan number 5, niya, may labot sa timing pod, okay ra pod. Okay, parenta mga isuon sa atong ikaduha nga programa, kining magmaepektibo sa ministeryo. Natay makita karon nga usa ka video, may labot sa unang pagpakikistorya. Palihog ko sa pag-play sa video. Hello, ako si Francisco. Siya si Shane. Ikaw? Ako si Ian. Lipay ming nailhan ka. Nakighisgot mi sa pangutana sa daghang tao bahin sa Dios. Diyos? Murag di kumutuog Diyos. Sa unang pangutana, unsaon nimo pagtubag ang giingon sa tagbalay nga makapahunong unta sa panag-istoryahay? Utungha mo na usahay, no? Sa pagi man ato kanang mahimo. Sister nga Bilukura, Jisa, palihog. Pwede na itong pangutanon ang tagbalay kung nganong ingon anak man ang iyahang gituhuan para ato ang masayran kung
nganong mauna iyang gituuhan niya ato ang mahibaw-an kung unsaon nato siya pagtabang. Oo. Salamat, no? Tanaw na ko na ang video may ison atong ipadayon kung giun sa kaniya pagtubag. Dili lang ikaw ang nagduha-duha kung naabagay Dios. Pwede bang mangutana, mo na magyud na imong gituuhan sa una pa? Aw, gipadako man ko nga nagtuog Dios, pero nausab ang tanan dihang nausab ang among kahimtang. Nagsakit ang akong mama ug gibiyaan mi ni Papa. Kamira sa akong igsuon ang nagatiman kang mama, hangtod nga namatay siya. Sorry nga, kanay imong nagian. Ako pod, nakasabot ko nimo. Maupod na initabo sa among pamilya. Wa ako kasabot kung nganong gihimo to sa Dios. Mga maayong tao mi. Manimba mi kada Domingo. Ug wa mi gipasakitan. Abi nimo, di ra ikaw ang mibati ana. Daghan ang naglibog kung nganong daghan ang nagantos. Basin masurpresa ka sa tubag sa Biblia. Gani, kanay rason nga ni ami. Kini ang pangutana nga among ginapakighisgot gikan sa Biblia. Unsaon nato pagkahibalo nga ang pagantos dili silot sa Dios? Di ay? Oo. Sa ikaduha nga pangutana may isuon, giun sa pagpakita sa mga magmantala ang pagbati ug empatiya. Kanang naa sa tong brochure nga pagpanudlo, no? Tunan na number 12, Sister nga Rebecca, palihog. Pakita nila ang ilang pagbati ug empatiya nga dili lang siyang mibating ingon ni ana. Gibati nila nga ila siyang nasabtan. Nga sama pod nila namatyan sila sa ilang milahal sa kinabuhi ug nagantos pod sama niya. Ug kanay rason kung nganon buot nilang makig-istorya pod kaniya. Oo. Sa may nakita may isuon, lain nga paagi himo niya. Brother nga himbisaw palihog. Ang katupong magmamantala, nigamit siya mga makapahupay nga mga pulong. Wala siya nigamit og mga expressions nga makapasuko sa maong tagbalay. Wala niya gisupak. O wala po niya dauta ang gituhan sa maong tagbalay. Oo. Salamat, no? Ang paagi po niya sa pagbasa, no? No? May pagbati. No? Mapukaw na to ang tagbalay nga atong ginabasahan. Matabangan na to. So, salamat kayo mga iso, no? Sa iyong mga komento. Atong ipadayon ang video. Matik dining giingon sa Santiago 1:13. Dihang ang usa anaa sa pagsulay, dili siya angay moingon, gisulayan ko sa Dios, kay ang Dios dili masulayan sa pagbuhat og daotan. Ni siya mosulay kang bisan kinsa pinaagi sa pagbuhat og daotan. Matik di ang giingon sa sinugdan. Dihang mag-atubang tag mga pagsulay, murag batio nato nga gisulayan ta sa Dios. Pero tinuod kahana? Matik di ang giingon sa sunod. Muuyon ba ka nga kung naay Dios, dili siya masulayan sa pagbuhat og daotan? Mao. Imposible gyud na. Uyon miyana. Ug unsay gipasalig sa katapusang bahin sa bersikulo? Dili ta sulayan sa Dios og daotan? Husto ka. Pero kung dili Dios ang hinungdan sa atong mga pagantos, kinsa kaha o unsay hinungdan? Sa sunod, hisgutan nato ang pinakahinungdan sa atong pagantos. Okay. Nindot, no, ang maong video nga pwede natong masundog, no, sa atong pagsangyaw sa atong mga teritoryo, sa atong mga kaila gamit ang video conference, no. Okay, salamat sa iyong mga komento mga ison. Padayon ta sa adunay mga bahin karon sa unang pagpag-istorya. Ilang gamiton ang sampol nga pagpag-istorya. Ihatag kani ni sister nga Aliawan, uban sa kauban, si sister nga Lopez. Ato silang tanawon, mga igsoon. Salamat kay sa imong prangka nga tubag Ate Jen ha. Dili lang ikaw ang dili mo tuog Dios, pero nagdako baka nga ingon jud inana.
Ang nagdako noon mi nga motuog Dios, pero sukad nga nausab ang among kahimtang, murag lisod na kaayo, mutuo nga dunay Dios, na biktima mi sa kalamidad sa milabayng mga tuig, ug ubay-ubay pud sa akong mga paryente, ug kami ang nawad-an sa among panginabuhian. Naglisod jud mi sa pinansyal hangtod karon, ug sa dihang na sakit ang akong pinalangga nga lola, wala jud namo siya na pa-ospital tungod sa kapobrehon. Maong kung naay Dios, nganong gibuhat man na niya sa amo nga mga maayo man ming tawo ug gasimba man mi permi? So, kung nga mao na ang imong naagian sa imong kinabuhi, ate. Abi nimo dagan sa naglibog kung nganong daghan ang nagantos. Pero basin masurpresa ka sa tubag sa Biblia, ate. Gani kanay rason nga niya ako. Unsa na to pagkahibalo nga ang pag-antos dili silot gikan sa Dios. Ang tubag ana nga question nate ang among ipakighiskot sa mga tao. Di ay? Yes, te. Matigtining giingon dere sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 13. Nag-ingon dere, dihang ang usa anaa sa pagsulay. Dili siya angay moingon, gisulayan ko sa Dios, kay ang Dios dili masulayan sa pagbuhat og daotan. Ni siya musulay kang bisan kinsa pinagi sa pagbuhat og daotan. Pansin ra naragyod dere Ate Jen. Ning sa dihang makatubang taog pagsulay, murag bation nato nga gisulayan ta sa Dios, pero tinuod kaha na. Pansin na padayon dere sa ubos, ate. Moyon baka nga kung naay Dios, dili siya masulayan sa pagbuhat og daotan. Bitaw no, imposible jud na. Moyon sad mi ana, ate. Pero unsay gipasalig dire sa katapusang bahin sa bersikulo, ate? Dili ta niya sulayan ug daotan. Husto ka, ate. Pero if dili ang Dios ang ko sa atong pag-antos, kinsa o unsa kaha ang hinungdan. Sa sunod, ate, mobalik ko aron hisgutan nato ang ko sa atong pag-antos. Uy, murag dindot lagi na no. Sige ha, magpaabot ko sa imo ha anytime. Salamat kaayo ha. Salamat pud kaayo, ate. Salamat kanimo, sister nga Samantha Aliawan, uban sa imong kauban si sister nga Lopez. Sa bahay ni sister nga Samantha, iyang gibantayan ang tunanan number 1 no sa atong brochure nga pagpanudlo, kining epektibong introduction. Sumala sa atong sumaryo sa atong brochure, mo dinhi ang imong introduction kinahanglan makapa-interes, konektado sa topiko o makapahuna-una sa imong maminaw kung anong angay silang ma-interes niini. Sa at namatikdan nato si Sister Aliawan, no, kung yun siya kinaghimo, iyang ipukaw ang interes sa tagbalay. Napili siya mga pangutana, o ka ng mga punto no, nga na sinati mo sa maong tagbalay. Iyang gibantayan kinang giingon diri nga sa katapusang bulit, ipakita kung nganong importante ang topiko. Ngunit ipahiyon ang imong isulti sa panginahanglan sa imong maminaw, kinahanglan tin-aw nilang masabtan kung nganong makatabang nila ang topiko. Sa naputunga sa mga pipila ka mga pangutana. Salamat kanimo, sister nga Aliawan. Dili na karon mga isuon sa atong ikaduha nga may bahin. Gamiton gyapon nila ang sampol nga papag-istorya sulod sa 5 minutos. Hatag gini ni sister nga Stepane Bilukura uban sa kauban si sister nga Cabrera Rose. Palihog. Hello, Ante Rose. Maayong buntag. Hello lang. Nanawag lagi ka. Unsa imong tuyo? Salamat sa pagtubag, Ante Rose. Nanawag ko nimo kay nabalitaan ako na na ospital imong mama. Mangumusta unta ko, te? Lagi lang oy, naguol gani ko kay parting lisura baya sa hospital ug sunod-sunod gyud ako mga problema ron ba. Gisilutan naman tingali ko sa Dios anilang oy. Nakasabot ko sa imong gibati, te.
ug maunay rason nganong nitawag ko. Gusto na akong misgutan kauban nimo ang nindot nga pasalig sa Biblia nga ang atong pag-antos dili silot gikan sa Dios. Wait lang. Ang atong pag-antos dili silot gikan sa Dios. Dili ko mutuan na lang kung ang atong pag-antos dili silot gikan sa Dios. Nganong gipasakitan man noon sa Dios ang akong nanay, wala man niya giayo nga pwede raman unta to niyang buhaton kay Dios man siya. Makapasubo kayo imong kahimtang. Kabalo ka, Ate Rose, dili lang ikaw ang nakapangutana ana, daghang tao pod. Pero basin masurpresa ka sa tubag sa Biblia bahin ana. Tuguti ko nga akong basahon ang Santiago 1:13, dili nag-ingon. Dihang ang usa naa sa pagsulay, dili siya angay moingon. Gisulayan ko sa Dios, kay ang Dios dili masulayan sa pagbuhat og daotan, ni siya mosulay kang bisan kinsa pinaagi sa pagbuhat og daotan. Matikdi ang giingon sa unang pray sa teksto te. Dihang pagasulayan, dili tanging moingon, ako gisulayan sa Dios. Unsay gipakitaan ni te? Murag dili nato ingnon nga Dios ang nagpaantos nato. Tama ka te, nagpakita na te nga dili Dios ang hinungdan sa atong pag-antos. Sumala pa sa teksto, dili musulay ang Dios sa daotang paagi. Nagpasalig na te nga ang tanang daotang panghitabo karon nga nagpaantos sa mga tao dili gikan sa Dios ug klaro nga dili silot sa Dios. Mauday lang, karon pagyud ko ani nakabalo lang ba, nagdahom jud ko nga ang tanan akong giantos, gisilutan na ta sa Dios, dili di ay. Husto ka, Ate Rose, pero te, ang pangutana, kinsa may hinungdan nga nag-antos ta, nganong duna man jud tay pag-antos, tubagon ako na te, sa sunod na ko nga tawag, gamit ani na brochure teo, mabuhi ka sa yuta hangtod sa hangtod, magtabang ni siya nga matubag nato ang mga pangutana, ingon man sad ang gisaad sa Dios sa atoa sa umaabot. Unya te, ako lang isend ang link para imo ma-download. Unya before na ko ni end na call te, na ako'y video i-play, ako ay share ti ha. So gipakita sa video te nga nang importante nga tun-an nato ang Biblia. Unsay benepisyo ni ana sa atoa. So, okay rate tawagan ti kausab sunod adlaw ato ni isgutan. Sige lang, okay ra lang. Salamat kay Ate Rose. Salamat kaninyo, no? Sister nga Bilukura, uban sa imong kauban, si Sister nga Cabrera. Sa bahin ni Sister nga Bilukura, yang bantay na ang tunan number 6, atong brochure nga pagpanudlo, tinaw nga pagpadapat sa kasulatan. Sumala sa atong brochure nga sa sumaryo nini, nung din ayaw lang basta basaha ang teksto, udayon musiskot sunod nga mga punto. Siguro ang tinaw sa imong maminaw ang koneksyon sa teksto nga imong gibasa ug sa punto nga gusto nimong ipasiugda. So, ang pagi man nato kunong mahimo. Sumala sa atong brochure, ipasiugda ang importante ng mga pulong. Ngunit din sa pagi ato ka ng mahimo, human mabasa ang teksto, ipasiugda ang mga pulong nga direktang nagtumong sa imong pangunang punto. Nya sa imong pangunang punto, mahimo ni muna pinagi sa pagsubli-subli sa mga pulong o sa pagsuknag mga pangutana nga makatabang sa imong maminaw. Kung mabuluan ang importante ng mga pulong. O kana mo gihimo ni Sister nga Bilukura, no? Gisubli siya og mga sa dang gibasa ng teksto, yang gisubli ang punto. Nya nagpatungo siya og mga pangutana. Nya gi-explain po niya ang nasa loob sa teksto, no? Salamat kanimo Sister nga Bilukura. Ug sa imong timing pod okay ra pod ang imuhang time. Atong pasalamatan maigsoon ang adunay mga bahin nining gabi. Alang sa sunod nga semana, ako lang na-post na nato no, ang naay mga bahin. Nga ato lang itong pangandaman mga igsoon. Mutabok ta karon mga igsoon sa katapusang programa nining atong tigom, Kristohanong pagkinabuhi. Palig ko sa pagkuha sa inyong mga alawiton, o pakliya sa alawiton 129.
nga naguluhan, kita padayong mula hutay. Sukad kada sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 13. Paligo sa pag-play sa video. Padayon ta mga igsoon sa atong katapusang programa, Kristohanong Pagkinabuhi, ligong bisag gilutos. Hatag kanin ni brother nga Opada Banjon. Weno karon mo tanatag usa ka nindot kay nga video bahin sa maigsuon nga nagpasundayag og kalig-on sa ilang integridad ug pagtuo bisan pa sa mga paglutos. Atong palihugod ng video. Sa Juan 15:20, si Jesus miingon, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Kun ila kong gilutos, kamo usab ilang lutoson. Unsay atong reaksyon dihang lutoson ta? Ug unsay makatabang nato sa paglahutay?
Makatabang nato ang maayong mga ehemplo panahon sa Biblia. Nahibaluta nga makalahutay ang katawhan ni Jehova. Pero doon na po tay record sa matinumanong mga saksi ni Jehova sa atong panahon. Ipakita sa musunod nga video ang mga isina gikan sa duha ka na-release na nga video sa atong organisasyon. Gipasiugdan niini ang duha ka maayo kaayong ehemplo, ang atong mga igsuon sa Germany ni adtong World War II o sa atong mga igsuon sa kanhing Soviet Union sa mga tuig human sa gubat. Gipakita sab niini ang mga taktika nga perming gigamit ni adtong supak sa kamotuoran nga wala mulampos batok sa katawhan ni Jehova. Ang pagreview o pagpamalandong niini nga mga pananglitan sa matinumanong mga igsuon mag-andam nato sa mga hitabo sa umaabot. Maghatag nato og kaisog ug magpalig-on sa atong pagtuo. Niadtong Enero 30, 1933, si Adolf Hitler nahimong leader sa Germany. Gihatagan niyag trabaho ang mga tao. Gipasig-uli niya ang garbo sa mga tao sa ilang nasod. Giisip siya sa mga tao ingong ilang manluluwas. Pero dili ihatag sa mga saksi sa usa ka tawo ang pasidungog nga para lang sa Dios. Busa, nahimong isyu sa katilingban ang usa ka simpleng timbaya, Heil Hitler. Ang mga saksi ni Jehova dili musulti og Heil Hitler kay kini nagpasabot nga ang kaluwasan maggikan kang Hitler. Usa ka brother nga nagtrabaho sa usa ka planta sa Puthaw ang nagsagubang niini nga isyu. Sa 2,000 katrabahante, hakuray wa mo isa sa kamot ug mohimo sa German nga pagsaludo. Kada adlaw kong silutan kay gi-require mi nga mohimog German nga pagsaludo, pero moingon ra kog maayong adlaw. Nasulayan pud ang pagtuo sa mga bata. Ang 6 anyos nga si Paul Gerhard Cosero, sama sa ubang batang saksi, gi-pressure sa iyang mga classmate ug teacher. Inigsulod na ko sa eskwelahan, presyoron ko sa prinsipal o sa mga estudyante sa pag-ingon og Heil Hitler. Kapig 800 ka bata ang gikuha sa mga pulis gikan sa ilang saksi nga mga ginikanan. Sa daghang lugar sa Germany, sunod-sunod nga gipahunong sa mga pulis ang mga tigom sa mga saksi o gidid-an sila sa pagsangyaw sa balay ug balay. Sa primero, kadtong musupak pangkasaban ra. Usahay pangkulatahon, pero sa ngadto-ngadto, pang-aristuhon na sila. Sugod sa 1937, ang uniform sa piniriso nga mga saksi ni Jehova gibutangan og purple triangle imong ilhanan. Ang mga saksi ni Jehova maulang ang grupo sa relihiyon nga lahi og marka nga ilhanan gikan sa ubang piniriso. Ang mga saksi ni Jehova grabing gilutos. Determinado kaayo ang Nazi nga wag tangon kini nga grupo sa relihiyon. Gusto nila nga wa nay saksi sa nasod sa Germany. Ang Nazi naningkamot pag-ayo nga bungkagon ang integridad sa mga saksi. Busa, naghimo silag talag sa tanyag. Ang matag saksi hatagag kagawasan kung mupirma siya sa dokumento nga nag-ingon nga isalikway niya ang iyang relihiyon. Balik-balik silang gitanyagan nga pirmahan ni nga dokumento. Dihay pipila nga mipirma. Dihang pag-auson ako sa prisuhan, gitunulan ko nilag papel nga akong pirmahan. Giingon dito nga biyaanan nako ang akong relihiyon. Ug ilhon nako nga ang gobyerno sa Germany mao ang pinakalabaw nga otoridad nga magpasakop sa gobyerno ni Hitler ug isipon nga baka kang gitudlo sa Biblia. Ingon ko, di gid ko mo pirma ana. Ang panaghiusa taliwala sa mga igsuon, maoy nakapalig-on pag-ayo namo. Determinado mi nga mulahutay, bisag unsa pay mahitabo. Wa mi magampo nga pagawson mi. Ang giampo namo nga hatagan mi kusog aron makalahutay. Ang pinaka-importante namo, mao ang pagpasidungog sa ngalan ni Jehova. Niadtong Pebrero 19, 1951, ang head sa security police
may presentar og sekreto nga plano kang Stalin. Ang tanang saksi ni Jehova, apil ang mga bata ug mga mabdos, dadon sa layong lugar. Ang plano, dunay codename nga Operation North. Giaprubahan kini ni Stalin. Niining higayuna, gitanyagan na pod ang mga saksi og paagi aron di sila ma-deport. Ang gi-assign sa pag-deport sa among pamilya, may kumbinser kang papa nga permahan ang dokumento nga nag-ingon nga isalikway niya ang organisasyon sa mga saksi ni Jehova. Kundo na may saksi nga may pirma, pipilara. Ang mga saksi gidala sa Siberia o gipasagdan nga mopuyo duol sa mga release sa train. Kadaghanan sa mga saksi gipugos sa pagpamutulog kahoy. Nahinumdumi dihang giulipon ang mga Israelinon sa Ehipto o gipugos sila sa pagtrabaho. Nagampo mi nga paligonon ang mong pagtuo aron makaya namo ning lisod kaayo nga trabaho og dili mi mo kompromiso. Dihang namatay si Stalin ni adtong 1953, ang mga igsuon naglaom nga mausab na ang ilang kahimtang. Ang mipuli nga leader paday naglutos namo, giaristo o gisintensyahan mi nila. Kadaghanan sa mga saksi gisintensyahan og pinugos nga pagtrabaho sa mga kampo. Dili pod sila makadahom og patas nga husay diha sa korte kay gihukma naman silang daan nga sadan. Ilalom sa administrasyon ni Khrushchev, gihimo ang espesyal nga mga kampo nga gidisenyo aron isalikway sa mga igsuon ang ilang pagtuo. Niining panahona, dunay gihimong mga pelikula nga nagdaot sa mga saksi ni Jehova o gipang-apod-apod kini sa tibuok USSR. Скажите народам, Jehova царствует. Kung tan-awon nimo ang mga paglutos kaniadto, makita nimo nga ang mga naglutos pirming naghimog bakat nga mga istorya aron madaot ang reputasyon sa mga biktima. Sulod sa daghang katuigan, ang KGB nagpasulod sab og mga espiya diha sa mga kongregasyon sa mga saksi. Pananglitan, niadtong 1968, si Nikolai Bitskov gihatagag assignment sa KGB. Gisugo ko sa KGB nga mangispiya sa mga saksi ni Jehova. Naay buklita sa mga saksi nga nagtandi sa ebolusyon ug sa gitudlo sa Biblia nga nakapausab sa iyang panglantaw. Sige kog hunahuna kung asa gikan ang kinabuhi ug walay makahatag na kog tubag. Pero nakita nako sa Biblia ang tubag sa akong mga pangutana. Niadtong 1984, si Nikolai Bitskov nga bautismado ng saksi o ang pipila ka saksi giakusahan nga may rebelde sa gobyerno. Pero bisan pa sa mga pag-atake diha sa mga saksi, wala makabot sa mga maglulutos ang ilang tumong. Panahon sa Nazi ug sa Soviet Union, ang gobyerno nagtuo nga kung mugamit silang kapintasan, mausab nila ang tinuuhan sa mga tao. Pero kung ligon ang pagtuo sa mga tao, dili gid sila matarog. Busa napakyas ang plano sa mga maglulutos. Niadtong Marso 1991, ang mga saksi ni Jehova legal nang narehistro sa Russia. Kung wala pa ka makaagig paglutos, mahadlok yun ka. Pero dihang moabot na ni, hatagan kag kusog ni Jehova. Kung mosalig ta kang Jehova, nga mga yugtabang ugiya kaniya, ihatag yun niya ang atong gikinahanglan. Истина свете сильней, слышим Иегову, ясил дам и помощь, в битву за правду смелей. Gawas sa grabing pisikal nga pagmaltrato, ang katawhan sa Dios gibutang-butangan. Giakawsahag bakak o gidaot ang ilang dungog pinaagig mga pelikula. May gamit pa gani silag mga espiya aron makuha ag impormasyon ang mga igsuon. Pero sumala sa atong nakita sa ehemplo ni Nikolai Bitskov, ang maong daotang mga plano wala mulampos, batok sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Sumala sa giingon ni Professor Nikolai Gorchenko, kung ligon ang pagtuo sa mga tao, di gyud sila matarog. Duna pa ba'y mas ligon kaysa atong pagtuo sa atong amahan si Jehova, sa iyang giintronong hari si Jesucristo, ug sa iyang gingharian nga hapit nang magwagtang sa tanang kaaway? O
Naabay laing katawhan nga mas lig-on kaysa katawhan ni Jehova? Karon, ang atong mga igsuon sa Russia ug sa ubang dapit sa kalibutan gilutos pag-usab. Ug kita sab posibleng lutoson sa umaabot sama sa nasinatian sa atong agalon si Jesus. Busa, determinado tang magpabiling matinumanon bisag unsa pay himuon sa mga magsusupak sa kamatuoran. Salamat kay mga igsuno, sinindot kay nga video. Karon atong i-consider diri ang mga pangutana. Unsa itong makatunan sa ehemplo sa atong mga igsuon sa Nazi Germany? Unsa may atong makatunan gikan sa ilang mga ehemplo? Sister Naomi? Nakita gid nato ang unsa kaligon ng ilahang pagtuo bisan pa sa maong paglutos gani sumalas sa sister. Wala sila moampo nga pagawson sila, ang ilang giampo nga maligon sila nga makalahutay sila alang sa kadayganan ni Jehova. Salamat kayo nindot kay nga tubag. Unsa man po atong makatunan sa ehemplo sa atong mga igsuon sa Russia o sa kanhing Soviet nga Union? Soviet Union. Unsa man po atong makatunan nga ehemplo gikan sa ilaha? Sister Rebecca, kalihog. Atong makatunan ako lig-on jud ang atong pagtuo bisan unsang mga pagsulay mo dangat sa atong kinabuhi dili gyud ta matarog tungod kay si Jehova lang ang atong giilang nga mo'y Diyos sa tibuok universo. Salamat kayo sa tubag. Brother Rex Lubiano. Dili lang do sa mga igsoon ang ilahang lig-on nga pagtuo kang Jehova bisan pagitanyaga na sila og kanang kagawasan ba basta mo pirma lang sila sulat pero wala gito nila gihimo lig-on jud silang misalig kang Jehova. Salamat kayo nindot kay nga tubag. Una sa atong bahin maigsoon unsa may atong mahimo pod aron mapalig-on na maigsoon nga nakasinati kalisdanan karon mga paglutos ug unsa may atong buhaton pod aron nga makapabilin tang lig-on panahon nga kita lutoson sa atong bahin maigsoon. Brother Ervin. Sanglit limitado lang atong mahimo kay layo man sila sa atoa. Pero pwede nato silang iampo sa miagi nato nga mga tigom gidasig ta nga kung pwede i-mention gid nato ang pangalan specific sa mga igsuon nga nagatubang niya na nga mga kalisdanan aron sa pinagi niya na mahimong makatabang sa nila. Salamat kayo. Kita po sa atong bahin. Brother Hitalia, palihog. Sa atong bahin po, atong ng panikamutan karon nga atong palig-on to. Inangano, mintras nga wala pa, mahitabo ka na, kung maluya na tandaan karon nga wala pa ng mga paglutos, base sa moabot ng panahon nga nanay aktual nga mahitabo sa to, dili na ta makabarog. Busa karon mga damdaan ta sa wala pa moabot ka ng mga sitwasyon. Salamat. Tinuod atong paligonon ng atong pagtuo. Anay kadugang si Sister Aliawan. Bakak na mga balita nga makapaluya sa atong pagtuo may tungod sa mga igsuon mag-abtik kita ana mga igsuon nga dili ta mutuo o in close contact ta kanunay sa atong mga igsuon labi na sa atong kongregasyon mo na nga kinahanglan ni update nato ang atong mga contact numbers kanunay aron hugpong kita nga magatubang sa paglutos. Salamat.
Munang sama sa atong mga igsuon sa Germany, sa Russia, o sa kanhing Soviet Union, atong paligunon jud ang atong pagtuo. Kung ato nang buhaton, makasalig ta nga si Jehova, andam nga mutabang aron makalahutay ta. Salamat. Salamat kanimo, brother nga Opada, no? Sa imong pag-isgot sa likong bisag gilutos. Palita may igsuon sa pagtuon sa congregation sa Biblia, niya itong libro nga Mabuhi ka hangtod sa hangtod, Leksyon 2, ang Biblia naghatag og paglaom. Hatag kanin ni brother nga Elvin Reyes, uban siyang magbabasa si brother nga Kalel Pumares. Sumala sa gipahibalo na mga igsoon, no? Sa padayon nato ang Leksyon 2 sa Mabuhi ka hangtod sa hangtod, ang Biblia naghatag og paglaom. Giabi-abi mga igsoon ang inyong mga komento sa unang tulo ka parapo. Ang unang mutubag direct lang sa punto, no? Nya tagaan nato ang uban og kahigayunan sa pagkomento sa ubang mga punto. Binong sa may dahom mo nato sa atong pagtuon karon. Makatunan nato karon mga igsuon nganong ang mga tao nagkinahanglan og paglaom. Unya unsay giingon sa Biblia bahin sa umaabot ug sa unsang paagi ang paglaom sa umaabot makatabang nato karon. Sa pagsugod atong wasahon ang unang parapo ug ang parapo 1 atong hangyoon si Brother Pumares sa pagbasa sa mga parapo. Palihog Brother Pumares. Ang mga tao sa tibok kalibutan na mga problema mao nga sila maguol, mabalaka ug masakitan pagani. Mibati na baka ana sukad, tingali nagantos ka tungod sa sakit o tungod kay namatian kag minahal. Tingali maghunahuna ka. Murang-arang pa ba ang akong kinabuhi? Ang Biblia naghatag og makapahupay nga tubag ni ana nga pangutana. Unsang paglaom ang gihatag sa Biblia? Ang Biblia wala lang magsulti kung nganong punog problema ang kalibutan, pero nagsulti pud ni og mayong balita nga kini nga mga problema temporaryo lang ug hapit ng wadon. Ang mga saad sa Biblia makahatag nimo og maayong kaugmaon ug paglaom. Kana nga mga saad makatabang nato nga makaya ang atong mga problema karon, makabaton og positibong hunahuna ug magmalipayon hangtod sa hangtod. Una nato basahon ang pangutana mga igsuon, kinsay palihog makabasa sa Jeremias Kapitulo 29, versikulo 11 ug 12. Palihog ang Sister Aliawan. Kay nahibalo ko pag-ayo, kung unsay akong buhaton kaninyo, mingon si Jehova, hatagan man ako kalinaw, ug dili katalagman, aron makabaton mong maayong kaugmaon ug paglaom, ug kamo mutawag kanako ug muanhi ug muampo kanako ug ako mamati kaninyo. Salamat sa pagbasa. Pangutana mga igsuon, unsang paglaom ang gihatag sa Biblia? Palihog kang Brother Aizar Reyes. Bisan pa sa mga bugat nga problema nga yatubang sa mga tao karon napan si Jehova nagsaad gyud kanato diha sa Jeremias Kapitulo 29 nga gisgutan diha nga siya mohatag natong kalinaw o usab siya mohatag natong mayong kaugmaon o bisan sa pagatubang sa mga problema kung kita moampo kaniya siya andam gud maminaw kanato. Okay, salamat sa tubag, no? Yung sa may epekto niya na kanato mga igsuon, kanang paghatag sa Biblia o paglaom, maayong kaugmaon. Sa may epekto niya na nga mga saad kanato. Palihog kang Sister Aliawan. Importante gid kaayo
nga mabatunan nato ang paglaom kay tungod niya na makaya nato ang mga problema nga atong gisagubang, magkaroon ta og positibong hunahuna og kalipay. Salamat. Tinuod gyud na ang mga igsoon, no? Mao gyud na epekto sa ato yan ang nindot nga paglaom sa Biblia. Padayon ta sa parapodos, palihog sa parapodos. Ang Biblia nagsaad nga sa umaabot ang kamatayon mawala na ug wala na unya pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang mga problema nga nagpaantos nato karon pareha sa kapobrehon, inustisya, sakit ug kamatayon mawala na unya. Ang Biblia nagsaad nga ang mga tawo mabuhi nga malipayon sa paraiso sa yuta hangtod sa hangtod. Sa pangutana ta sa dos mga igsoon, unsa nga kaugmaon ang gisaad sa Biblia? May makapadayon? Palihog, anak ni Brother Cabrera. Ang kamatayon mawala na ug wala na unyay pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Okay, salamat. So, mo na siya ang specific nga mga saad diha sa Biblia. Sa pagyud mga igsoon, sa pagigipasiugda diha sa parapo. Palihog kang Brother Italia. Ang Biblia po nagsaad nga ang mga tao mabuhi ang malipayon sa parasyong yuta hangtod sa hangtod. Busa nindot nga paglaom magisitagana sa Dios katong gibasang teksto ganina sa pinadayag nga mawala ang sakit, kamatayon, wala na pagbangutan. Busa nindot kayong palaboton nga nasunahan gitaganan ni Jehova nga Dios. Salamat sa imong komento, Brother Italia. Karon unsa may atong himuon aron mapalig-on ang atong pagtuo. Padayon ta sa parapotres. Daghang tawong naglaom nga naawon tay mahitabong maayong mga butang, pero dili nila masiguro nga mahitabo ang ilang gilauman. Ang mga saad sa Biblia dili ingon ingana. Mapaligon nato ang atong pagsalig sa Biblia pinagi sa pagsusi pag-ayo sa balaang kasulatan. Diha magtuon kag Biblia, makita nimo kung katuuhan ba ang giingon niini bahin sa umabot. Salamat kayo, Brother Umares, sa pagbasa sa mga parapo. Pangutana ta sa tres mga igsoon, unsaon nimo pagpalig-on ang imong pagsalig sa paglaom nga gihatag sa Biblia? Unsaon man sa usa? Palihog kang Sister Bilocora, Jeza. Sundog na to ang tinamdan sa mga taga-Berea nga gisgutan sa buhat 17:11 nga kanunay silang nagsusi sa balaang kasulatan. So kung permintitang magtuon sa pulong sa Dios atong pamalandungon, makatabang ni nato nga mas motuo ta sa kun unsay gisulti sa Biblia, mas molalo mga atong pagsalig sa mga saad ni Jehova. Salamat kayo. Tinaw na ang maong punto mga igsoon, no? Padayon nato sa ikaduhang bahin dinhi sa paragraph 4. Ipasiugda dinhi sa parapo 4 mga igsoon nga ang Biblia naghatag og paglaom nga mabuhi ta sa walay katapusan nga wala nay pagantos. So naay mga saad nga makita nato dinhi sa mga box, no? Mga pulo ni ka mga teksto nga gisitar dinha. Dili na nato basahon ang mga teksto mga igsoon. Ang himuon nato kumentuhan nato kini mga saad sa Biblia. Asaan na ang ganahan kayo nimo ug nganong maunay imong ganahan. Pwede ninyong basahon mga igsoon, no, ang gisitar dinha nga mga saad sa Biblia. Asa man dinha mga igsoon ang inyong ganahan. Unya nganong ganahan man sab mo ana. Palihog kang Sister Aliawan. Nasinati na nako ning daghan sakit og naa ko sa senior nga edad. So gusto ko ni nga mawala na jud ni siya. Sumala sa Isaiah 25:8. Wala na kasakit, pagkatigulang o kamatayon. Yang tanan kan makakita na sa ilang namatay nga may minahal kay nabanhaw na. Salamat, Sister Aliawan. Maunay ganahan ni Sister Aliawan
Nay komento po din sa Zoom si Sister Marina Amores, Palihog. Narikot sa Isaiah 25 days, wala na siya kasakit, pagtigulang o kamatayon. Kay gibati nato ni karon nga panahon sa samtang aris pata sa daan ima may kasakit sa balatian, pagtigulang, pagkamatayon. Gusto naton nga mabatunan ina sa paraisong nita. Okay, salamat Sister Amores sa imuhang komento. Napoy komento si Brother Aizar Reyes. Ganahan po kuning sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 29. Ang tanan, mabuhay hangtod sa hangtod, sa mayo kayong kahimtang. Sanglit mga tao karon kitang tanan, nangandoy mayong kahimtang, pero atong kinabuhi, limitado ra. Nang ninot kini nga teksto, kini nga saad, mabuhay hangtod sa hangtod, sa mayo kayong nga kahimtang. Salamat Brother Aizar sa imuhang komento. Isa pa'y gusto mo komento. Palihog kang Sister Hitalia. Nindot po ang teksto sa Isaiah 33:24 nga wala na mo ingon nga masakiton ko. Ug niya nang panahon na sa dihang mabot na ang bag-ong sistema, mabaskog na og maayo ng panglawas. Salamat. Palihog kang Brother Rex Lubiano. Ganahan ko aning teksto nga sa Salmos 82:16 nga nanaan niya dagayang pagkaon, komportabling puy-anan o kanang makapalipay nga trabaho. Salamat Brother Rex sa imuhang komento. Napoy komento si Sister Opada. Ani sa Salmo 46:9, wala na niya magantos tungod sa gera. Bisan og wala ta nagantos sa atong lugar dire, pero makita nato itong mga igsoon nga nagantos tungod aning gera, masakitan po ta og makapagol kay sa ato. Munang ko nanaw niya ang kalinaw, ipatunga na ni Hoba, bugos na gitang magmalipayon. Salamat Sister Opada sa imuhang komento. Karon mga igsoon, komentuhan nato kining picture no nga makita nato dinhi. Palihog atong ipakita ang picture. Kana mga igsoon, kinsay gusto mo komento niya ng picture, lagway nga ato nakita. Palihog ang Brother Rex. Kanang naka-shadow mo na ang realidad nga kahimtang nato karon kanang nasa likod. Tinuod nang moagi jud tag kasakit, matigulang, makalisod sa kinabuhi. Pero ang paglaom nga gihatag sa Biblia kaning nasa colored nga hulagway, mo nay mahatag nato kana bang makalahutay ta kun ato nang hunaon nga mauna unya atong madangatan. Kana bang dili na ta moagi kasakit, mayo na ang kahimtang sa atong kinabuhi. Ug maguna-una ta nga makapuyo na gyud ta sa paraiso hangtod sa hangtod. Salamat Brother Lubiano. Napoy komento si Brother Opada. Sa dark color po dato makita nga depressed kayo tanaw ng ilahang aura. Pero kanang na colored na ato makita nga walay gamugot puro malipayon. Sa makadahom ta nga nindot jud kayo ang mga saad sa Dios dito sa umabot sa paraisong yuta. Okay, daghang kayong salamat Brother Opada sa imong komento. Padayon ta mga igsoon sa parapo 5. Gipasiugda dinhi nga ang paglaom nga gihatag sa Biblia makabag-o sa kinabuhi. Karon tad-aw nato ang usa ka video, din makita nato ang usa ka igsuon nga nagatubang og usa ka seryoso nga problema. Pero sa unsang paagi man nakatabang niya ang Biblia. Palihog atong tan-awon ang maong video. Growing up in the South, nagdako ko sa panahon nga gilain ang mga taong itumog puti. Di mi pwedeng mag-uban. Dili kay kanara, dunay mga karatula nga nagpakita kung asang dapita lang ka pwedeng makaadto. Wa ko makasabot kung nganong di mi magkahiusa. 50 centavos. Oo, sir. Salamat, sir.
La, bata raman na siya. Nganong imo man siyang gitawag og sir? Hilom, ultimo rata nga rasa. Unya, miingon ko niya, la, di gyud nako ikaulaw nga akong rasa. Kay kinsa man na sila. Ang lula nako nahibaw nga ganahan kong mobasag Biblia kay sa bata pa ko, tigbasa na kong Biblia. Paday ka sila sa ngalan sa Ginoo. Pero ako makasabot ini. Nakapangutan ako sa akong pag-ampo. Unsa may nakapalahi namo? Nganong wa may panaghiusa ang mga ito mong mga puti? Nakahibalag kog usa ka grupo o kining klasiya sa grupo ang gusto na kong aniban. Gusto sila kausaban. Sila miingon, gusto namong mawala ang inhustisya. Ug dihang militok sila sa pulong inhustisya, nakaingon ko, mauni akong kipangita. Gusto kong mahimong bahin sa usa ka kalihukan nga makausab ug makapahiusa sa tao, di ba? Maunay akong gitinguha. Ang among grupo kanunay magprotesta sa pagpanagmal sa mga pulis. Ug kana ray naa sa ilang hunahuna. Nakaangay ko sa ubang butang nga ilang ginahimo. Pero adlaw-adlaw minilang gibansay sa pagpakig-away. Nakakaton mi sa paggamit og armas ug ubang hinagiban. Busa nakaingon ko, dili ni mao ang akong gusto. Mao nga, may balik og basa sa Biblia kay naamguhan ako nga ang akong gihimo di makausab sa kahimtang. King James Version nga Biblia ang akong ginabasa. Nagsige kog basa ana, pero wa gyud ko makasabot. May balhin mi sa Jamaica ug among nakita kini nga Biblia, ang New World Translation. Gibasa nako ni ug nakasabot kaayo ko ini. Og kini walay pulo nga thee ug thou. Nakaingon ko, wow, ni araman di ay ni. Kining Biblia ang akong gusto. Dihay duha ka babay nga nanuktok. Wa ko mahibaw nga mga saksi di ay sila. Nakita na ko ang Biblia nga akong gusto. Ug miingon ko, diin man mo nakakuhaan ang Biblia ha. Dayon sila miingon, gusto ka ani? Ug ila kong gidad-an og Biblia, pero wa ko mahibaw nga patun-on di ay kog Biblia. Sa una na kong pagtambong o kumbensyon sa mga saksi, libo-libo ang nanambong. Pagsulod nako, nakakita ko lain-laing rasa o kolor sa mga tao ug mura ko giingnan ni Jehova. Rafika, nahinumdum ka nga nangutana ka nako bahin sa tanang rasa sa tao nga nagkahiusa ug gusto kang mahimong sakop ini? Tan-awa, di ko mapihigon. Sila nagkahiusa ug nalipay kaayo ko. Mauni nga organisasyon ang akong gusto. Karon di na ko mapihigon. Makasangyaw o makikigala ko kang bisan kinsa. Karon nga nahibalo nako kung unsa gyoy gitudlo sa Biblia, malipayon nako kay nahibaw ko nga ang Dios ug ang iyang gobyerno lang ang makapatunghag pakigdait. Kay gihiusa man ni Jehova ang iyang katawhan, gusto sab ko nga ang uban magkahiusa ug makaila kang Jehova. Gitubag gyud ni Jehova ang akong pag-ampo. Jehovah answered my prayer. Salamat sa nindot nga video. Atong ipatungha ang pangutana mga igsuon. Ang unang pangutana sa video nga atong nakita, unsang inhustisya ang nakahasol kang Rafika? Palihog kang Sister Ina. Kining diskriminasyon sa rasa nga lahi ang itom ug ang puti. Oo, salamat no. Kaduhang pangutana, bisag ang inhustisya nga yang nakita wala mawala, sa unsang paagi ang Biblia nakatabang niya? Sa unsang paagi man to mga igsoon? Palihog kang Sister Aliawan po. Nakatabang niya kay nasabtan niya nga dili ingon ana ang panlantaw sa Dios na bisan unsa ang rasa or color dalawaton sa Dios. Ug nakita gid niya sa aktual nga gipadapat sa mga saksi ni Jehova mo nga nibati gid siya og kalipay. Salamat. O gyud gibati sa maong igsuon no, ang kalipay. Sa wakas naka-join gyud siya sa usa ka organisasyon nga walay
diskriminasyon sa rasa. Una nato ibangon ang ikatulong pangutana. Basahon nato mga igsoon kining teksto sa Proverbio 17:22 kinsay makahimo sa pagbasa. Dinita sa Zoom sa Plarisan Family, palihog. Ang malipayong kasing-kasing maayo nga tambay, kapanandog mo ay nga espiritu makahurot sa kusog. Salamat. Kinsay makabasa sab sa Roma 12:12. Palihog kang Isabel. Paglipay tungod sa paglaom, lahutay sa kasakitan na ayaw hunong sa pagampo. Salamat sa inyohang maayong pagbasa. Bino mga igsoon, sa unsang paagi ang paglaom nga gihatag sa Biblia nakabag-o sa imong kinabuhi karon. O sa unsang paagi, pwede po natong lahion na pangutana nga ang paglaom nga gihatag sa Biblia makabag-o sa kinabuhi sa mga tao karon. Pwede ninyong hisgutan mga igsoon ang inyong kaugalingong mga kasinatian. Palihog kang Sister Aliawan. Ang mga saad sa Biblia mahitabo na sa unahan pa, pero makabenepisyo ta bisan karon pa lang. Tungod kay ang mao mga saad nga tong palandungon makahatag na tog paglaom. Ang paglaom makahatag kalipay. So sumala sa teksto ang malipay na kasing-kasing maayo kaayo nga tambal. So kana nga benepisyo mga batunan lang na niadtong nagsusi nagtuon sa Biblia. Oo, salamat no. Ug sa tibuok kalibutan adunay milyon nga mga tawo nga nakasinati niya ng maong kalipay tungod sa nindot nga paglaom nga gihatag sa Biblia. Pero kung dunay moingon mga igsuon nga murag di man katuhuan ang mga saad sa Biblia bahin sa umaabot. Sa unsang paagi man nato matabangan ang mga estudyante nato no sa ato ang pagtuon sa Biblia. Sa unsang paagi nato sila matabangan nga makatubag sila nining maong komento. Atong i-apply mga igsoon sa ato ang pagsangyaw sa atong pagministeryo. Sa man nato sila pagtabang mga igsoon kung makatubang sila gingon ani nga komento o pangutana. Sa mga dapat nilang himuon. Palihog kang Brother Rex Lubiano. Angay gid nga importante natong susihon ang mga ebidensya aron atong sa dihang atong ipresentar sa ilaha kana bang ato silang makumbinsir nga ang mga saad nga naa sa Biblia bahin sa maabot tinuod gyud nga dili ta angay magduha-duha niini. Bisan kita sa dihang ato ning ipahayag ngadto nila kinahanglan kumbinsido gyud pud ta sa kun unsay atong isulti ngadto sa ilaha. Oo, salamat no. Kung dili kumbinsido ang usa kay wala niya masuta ang ebidensya, magkailanganin po siyang tubag no niadtong iyahang gisangyawan. Pero kung kumbinsido siya kay iyahag yung gisusi ang ebidensya, makatubag gid siya sa iyahang gisangyawan. Busa ingong sumaryo mga igsoon sa ato ang pagtuon, ang Biblia naghatag natog paglaom o nagtabang nato sa pag-atubang sa mga kalisdanan, pinaagi sa pagsaad ug malipayon kaayong kaugmaon. Karon isgutan nato ang tulo ka mga review questions, no? Sa una, nganong ang mga tawo nagkinahanglan og paglaom? Nganong nagkinahanglan magpaglaom ang mga tao mga igsoon? Palihog kang Sister Rebecca Italia. Nagkinahanglan gyud og paglaom sanglit kay ang mga tao karon naganto sa kapobrehon, inhustisya, sakit ug kamatayon. Salamat. Kaduhang pangutana, unsay giingon sa Biblia bahin sa umaabot? Sa ganito mga saad mga igsoon. Palihog sa Zoom kang Salim family. Ang kanang
Salamat. Isa to sa mga saad sa Biblia. Daghan pa tong mga saad nga atong gihisgutan kaganiha mga igsoon. Sa ikatulong pangutana, sa unsang paagi ang paglaom sa umaabot makatabang nimo karon? O nakatabang nimo karon? Palihog kang si Sir Jessa Bilocora. Mga katabang kini kanato nga makapabilin gihapon tang malipayon bisang daghan kayo tag problema nya motabang pud ni nato nga makalahutay ta hangtod atong makita ang nindot nga mga saad ni Jehova sa umaabot. Salamat kayo Sister Bilocora sa imuhang komento. Bilang mga igsoon dinhi sa ubos nga bahin susiha. Sa unsang paagi man nato ni magamit kining section nga susiha sa pagtabang sa atong mga estudyante sa Biblia. I-apply na sab nato sa atong ministeryo. Palihog kang Brother Shem Hempisaw. Makatabang ni sila nga kung balik-balikon nila ba sa itong nasa point 4 nga mga saad sa Biblia, mahimo sila mas mapamilyar ni ini. Ug kung hunahunao na nila, maghatag na nila kalipay, bisan pa man nga mahitabo pa na sa umaabot. Okay, salamat Brother Himpisaw sa imuhang komento. Labi na kung ang kahimtang sa imuhang Bible study, muhaom dinhi sa isa sa mga artikulo o sa video nga naa sa nining seksyon nga susiha. Pwede nato ning gamiton mga igsoon aron mas matabangan nato ang atong mga estudyante sa Biblia. Dinhi natapos ang atong pagtuon mga igsoon. Salamat kayo sa inyong mga komento o sa makapadasig nga mga tubag. Salamat kanimo brother nga Ervin Reyes sa imong pagdumalas sa atong pagtuon sa korreksyon sa Biblia. Gipasalamatan sa mga igsoon, mga bisita nga nagtayin karon sa atong Zoom, nga napabilin mo hangtod natapos ang atong tulo ka mga programa. Sa nakakita nakatunan karong gabi mga igsoon, no? O mga higala. Una, bahin sa bahin gikan sa pulong sa Dios, kining may labot sa estratehiya ni David sa pagpakigubat. No? Kuhatag leksyon ni ini, may labot sa dihang gipangutana siya ni Ikis. Wala niya gitubag, no, ang mga pangutana ni Ikis. Kasi leksyon nga atong makuha niya na mga isuon nga atong makuha, may mong magamit sa atong panahon karon. May mga panahon manggod ni usahay nga mutungha ang mga paglutos, no? Wala nato damha. O kaha mga posibleng mahitabo kaning sukit-sukiton ta, no? Pwede na ito masundog ang ipakita ni David, no? Kanang giingon dia sa kuha nga magpakahilom ta, no? Isgutan ang Proverbio kapitulo 10, 19, 11 ug 12 ug Ecclesiastes 3:7. Pwede na ito na mapadapat may iso, no? Alang sa pagpanalipod sa atong mga kaigsuonan. Sa espiritual nga mga bahandi, daghang nadungog, no? Nga mga komento sa mga kaigsuonan, di makapadasig. Sa isang pagi lang napadapat ang maong mga gisgutan sa bahandi gikan sa pulong sa Dios. Nga pwede po na itong mapadapat sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Nya sa magmaepektibo sa ministeryo, natay nakita nga usa ka video sa anang papag-istorya gitagaan tagiya kung saan paging mutungha kadang mutungha ang mga makapaputol sa atong pag-istorya nga to sila ha, no, gitagaan tag ideya na sa pagi ato kanang mahimo. Nya nakita pud nato ang gitagaog mga bahin, no, sa mga igsoon nga mahimong masundog pud nato diha sa atong pagsangyaw sa atong mga kaila. Sa katapusan kining kistuhanong pagkinabuhi, ligong bisag gilutos. Natay nakita nga mga video nga mahimo makapadasig, no? Makakaton ta sa ilahang kalig-on diha sa pag-alagad kang Jehova. Bisag unsay mahitabo ay ilang determinasyon, no, nga mapabilin diha sa ilahang kiliran ni Jehova. Pwede na itong masundog, no? Bisan pa sa ilang mga kahimtang.
Sa pagtuon sa kongregasyon, diya sa eleksyon 2, daghang kitang nakatunan mga igsoon. No, may labot sa atong panahon karon labi na sa naghatag mga problema, pero ang Dios nagsaad, no, gamit ang iyang pulong ang Biblia. No, daghay mga saad nga mahimong makapadasig nato. Diin makahatag nato og paglaom, positibong mga panghuna-huna, nga padayon tang mulagad kang Jehova. Tungod nining maong mga saad. Sa sunod nga semana, naginamin na sa tanong sa sunod nga mga semana nga tulo ka mga programa. Una, bahin sa bahandigikan sa pulong sa Dios. Palig-una ang imong kagaliyon sa tabang ni Jehova. May panahon nga kita mahimong mag-uol. So, saan sa pagi asam ta mo duol sa dihang magmagulanon ta. No, makakuha tag leksyon ini may labot sa gipakita ni David, no? Sa dihang siyang nagmagulanon. Sa magmaepektibo sa ministeryo, natay makita nga mga bahin o sa mga iso, no, sa itagaag bahin sa pagbalik duaw. Yan na po tayo makita ng usa ka video nga mo-guide na to kung sa pagi ato ka ng mahimo. Sa kasuhanong pagkinabuhi, mahimong higalan ni Jehova pag-ampo kanunay. Kakatuntan niya na, no, may labot niya na. Natay makita ng usa ka video. Nya sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia, padayon, no, diya sa leksyon 3. Ato ni pangandamag maayo maigsoon ning ato ang sunod semana nga pagtuon. Sa pagtapos dining ato ang tulo ka mga programa, giabi-abi na po sa kungo mga igsoon sa pagkuha sa inyong mga alawiton. Pakdiya sa alawiton 94. Kadun niluhan, mapasalamaton sa pulong sa Dios. Pasukad ka na sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 16. Palig ko sa pag-play sa video.